kini ang hiniusahang pwersa sa atong provincial government, national government o municipal government sa Braulio Inurali. Kini nga set na Festival of Services, usap-usap kini kamaayo mamaagi aron ako mismo makadungog sa inyong mga panginahanglan. Unsa bagayon ang tama nga proyekto o programa nga makatubag sa inyong mga panginahanglanan. Salamat no sa mga taga Braulio Inurali nga gidala sa probinsya ang mga services sa Kapitol mismo diri sa ato ang tugkaran no. Daghan kaayong mga serbisyo ang ilang gidala para sa ato nga dili na ta kinahanglan yamo ato pa dito sa Tagum. Nalipay ba mo? Nalipay kayo no. Mga taygalaan, dapat ninyong hinumduman nga kami nga mga lideres nga inyong giboto adunay dakong obligasyon o tulumbagon. Mao ang paghatag kaninyo og anayan, husto og hahom nga mga serbisyo, programa o proyekto. Basta Dabdor, the best! Kamugyod ang the best. Daghang salamat. Bye-bye.